The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life." Proverbs 3, verse 1, "My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments." Verse 2, "For length of days and years of life and peace, they will add to you." Luke chapter 11, verse 28 says, "How happy are those who hear the word of God and obey it." James 1:22, "But be doers of the word and not hearers only, deceiving yourselves. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land." The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Sa dili pa kita sugod sa atong pagpadayon sa pagtuon sa Dios niining adlaw, let us prepare ourselves. Ingon nga mga Kristohanon, mga magtutuo sud niing panahon sa simbahan, gikinahanglan ang atong pagsusi sa itong kaugalingon kung nabatay gitaguan pa ng mga sala nga itong nabuhat, sugod niya itong pagmatag yun nato kaganiya o hangtod ng higayuna. Kining mga sala, kung dili kini atong isugid, kumpisal nga to sa Dios, mahimong babag. It becomes barrier to our study of the Word of God. So ang Espiritu Santo dili makalihok sa iyang ministry sa pagtudlo kanimo sa iyang kamatuoran. Kaya mo masyang gipugngan, gumikan sa imong tinir pa niya ng mga sala. So 1 John 1:9 says, "If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness." Human mo buhata ka na, ikaw andam na. O ang Espiritu Santo makasugod na sa paglihok sa iyang ministry niya, pagtudlo kanimo sa kamatuoran. O alang kanimo higala, nga wala pa'y Kristo di sa mong kinabuhi, wala ka pa makadawat sa kaluwasan. Gidapit ka karon sa paggamit niya ng imong free will
sa paghimo sa labing manungdanong desisyon, the decision to believe in Christ as Lord and Savior. Maulawan kini ang bugtong pagi sa kalwasan nga mando diha, gilatid ka na sa pulong sa Dios. O kang Dios hingpit man, kunon sa gani ang iyang plano nga himuon kana hingpit, reflective of His being perfect. And so, gamitan imong kabubuton sa paghimong desisyon. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Kung manimubuhata ka na, ikaw makasalmong tausab. Yung atong pagabuhaton, ng pagtuon sa pulong sa Dios. Magampot ta sa hilom. Let us pray. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa mga adlaw nga imong padangat ka na mo Diyos. Imo pa kami ipabuhi. Nagaginhawa pa kami, askil pa ang panglawasog, lanti pa ang among pangisip, kining tanan, umikan lamang sa imong gugma, sa imong kaluoy, sa imong kortesiya, o sa imong grasya. We do not deserve it, we do not earn it, and we do not work for it. Musa, andama kami o Diyos, nining among pagdupot sa among pagtutok sa unsay imong igatudlo kanamo nining adlaw. Salamat ning Bible study through the YouTube. Ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Ing tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato nga mga inunta mga suki na nining atong Bible study pinagi sa YouTube. Of course, grasya ang tanan nga galihok sa atong kinabuhi. Ingon nga mga Kristohanon, kita nasayod na, nasilsil na sa atong alimpatakan, sa atong kalag, na kita na hiling kawas na gikan sa eternal condemnation. Our eternal life has been given to us at the moment we believed on the Lord Jesus Christ. O busa kita nahimo nga mga sakop sa royal family of God. O kay kita mga Kristohanon, mga luwas naman, mga lungsurano naman sa langit, tagalangit naman, kita dili kini atong pagpasigarbo. Iya kining unsa mando o kanang pagpaklaro, pagpatinaw sa pulong sa Dios. Dias Biblia nga atong ginatunan og busa kita tutok ni ining atong pagtulunan nga giuluhan o the doctrine of the hypostatic union of the Lord Jesus Christ. Ato namang na sayran nga si Ginoong Jesucristo is the unique person in the entire universe. O ngay natong masilsil na gayod nga dunalay duha ka mga butang nga wa nay pagkausab. Ingnon ta, the two immutables in the entire universe. O kinibaw ang Dios ug ang iyang pulong. These are the two immutables. Wa nay pagkausab. Hangtod sa kahangturan. Musa kita nagatuon bahin sa Dios, adlaw-adlaw ang mga pagtulunan ato kining katunan pinagi sa paggahom sa Espiritu Santo kanato pagtudlo niya pinagi siyang ministry. Of course kining atong evangelistic ministry ubos man gyud kini sa Espiritu Santo. O man tay atuan ini. You have nothing. It's all taken care of and controlled by God, the Holy Spirit. Musa,
Sa panahon nga magtuon tas pulong sa Dios, ayaw ginakalimte nga dili ang mensahero nga imong nadungog mao ang isyu. It is unsa ang mensahe nga imong nadungog mao kanay isyu. Kay kanang mao mensahe dili nagikan sa tao kundi dili gikan sa Dios. The creator of heaven and earth. Siya ang magbubuhat ni ining tanan. Busa kung ikaw nga nagadungog niini kung dili ka pa luwas, dili ka pa magtotoo, di pa ka Kristohanon, kay wa pa makadawat kang Hesus Kristo ang imong manluluwas, then ablihi ka ng imong pangisip, imong pangunahuna. Have an open mind o sabta kining atong iat-at dinhi tagsa-tagsaon nato, hinay-hinaya nato aron kini mapaklaro, mapatinaw pagyugdugang sa magtutudlos kamatuoran nga mao ang balaang Espiritu Santo. Okay? So, let's go back to what we have left kagahapon sa atong pagtuki nining maong pagtulunan. The doctrine of the hypostatic union of the Lord Jesus Christ. Kinibahin sa iyang unang paganhi, His first advent. Ug kita, ato naman inggi tuki sa makadaghan nga si Ginoong Jesucristo na nag-iyag duha ka kinaiya sa Dios o kinaiya sa tao. Siya 100% Dios. At the same time, 100% pod tao. He is the unique person in the whole universe. Ug siya ang bugtong manluluwas. Nabitaw na sa Acts 4:12. Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Siya ang bugtong manluluwas. O sa iyang paganhi, unang paganhi sa kalibutan, siya mitubok in sa kaalam, in stature, nagatubo si Ginoong Jesucristo. Iyon nga, sama sa normal nga, ordinaryong tao nga nagatubo. You see, physically, upon with his knowledge, ang iyang wisdom, naganamo sa bugtubo. Mao na nga siya man ang atong perfect role model, modelo nga atong sundon. Eh kung di kita makasunod sa iyang pagpakita sa iyang pagkatao, okay? Ang gigamit lang yun ang iyang kiniyang pagkatao. He emptied himself by not using his divine nature. Wa niya gamita. Labi na nitong pagtintal ni Satanas kaniya. O gamitan niya ang iyang pagka-Diyos. Iya lang yung gigamit niyang pagkatao. Okay? So mo na ato at o ato nang hisgutan o mo na nga magpadayon kita sa atong pagtuki bahin nini kay may nungdanon kini. Of course, now, sa di pa kita gyud mo padayon atong ibiyaan nga punto, let us of course refresh our mind. Okay, nga as we go on sa atong spirituhanong pagtubo, spiritual momentum, we're going to learn a lot of doctrinal principles. Mabita na kanunay na itong hisgutan ng mga prinsipyo. Kay, of course, atong tunano sa unsang mga nagpaluyo ni mo mga prinsipyo. Kay, principles are necessary to follow when it comes to growing up sa atong pagtubo nga espirituhanon, nga panginabuhi. Ug atong angay nga matngunan
nga ang Kristohanon nga paagis pagkinabuhi, the Christian way of life, or in the spiritual life, dili kini nato makinabuhi sa tawhanon nga paagi. We cannot. It's impossible to live it in the human method. It can only be lived by divine way. Sa Diyos noon nga paagi, o paagi sa Diyos. Inomdom ka sa definition sa Christian way of life. The Christian way of life is a supernatural way of life. And as such, the supernatural way of life man, it requires a supernatural way of execution. So, ang Diyos nagamando kanatong mga magtotoo na to be doers of the word, not only hearers of the word. Naman na sa James 1:22. In fact, ang pulong sa Diyos nag-iingon, whatever we do in word or deed, we have to do all in the Lord Jesus Christ's name. Pagpasalamat, pinaagi kaniya ngadto sa Diyos nga Amahan. So, o ato nang nasayran o nahibawan, nailhan, nakatunan na ang pulong sa Diyos is wisdom, kaalam. And wisdom strengthens a wise man more than 10 rulers who are in a city. Na diha sa Ecclesiastes 7:19 kana. O na nga matnguna nato kanunay nga natay of course gihinatag man ni sa Dios kining atong kaugalingong kabubuton, volition. Kay si Hosea nagaingon sa pulong sa Dios nga sow the wind and reap the whirlwind. Kana nagasubay kana sa balaod sa kanang volitional responsibility. Okay? So, morning mga punto nga atong labas atong panumduman nga kini atong Kristohanong panginabuhi dili ni ordinaryo ingon-ingon. This is a supernatural way of life. Now, okay. As we go on, padayon ta sa atong pagtubo, spiritual momentum, atong makita nga wa gyud tay ikapangulipas. We have no excuse nga dili kita mahimong mga mananaog, batok sa mga tentasyon. We have no excuse not to be victorious against any temptation. Kay, of course, it's a matter of choice. You see? Narara sa atong kabubuton. Kung mo sugot ta sa mong tentasyon, then out we go. Ambot pasabot, may gawas ta sa operational divine dynasty. Ug dili na kita makapadayon sa pag-unsa, tuman sa plano sa Diyos sa atong kinabuhi. Mahunong. Unsa may nakapahunong tungod sa atong pagbuhat og sala. Nagpakasala magita, ginamit ang atong kabubuton. So therefore, ang pagpakasala is a matter of choice. Asto? May mo kung di ka magpakasala, apan lagi na matay kabubuton. Now, mao na. Ang gikinahanglan nato lagi nga masilsil na gyud kining pito ka mga requirements in the spiritual life. Unsa man to nag-una nito? Routine. Ikaduha, organized life. Ikatulo, true scale of values. Ikaupat, making good decisions from the position of strength. Ikalima, persistence. O kaunom, perseverance. O one more thing, nga pag yun, kita gipuy-an sa Dios Espiritu Santo. Hay man siya kanang puyo sa kalag o sa atong lawas. Mutana ko nimo. Dini sa atong lawas. Nami ito'y bersikulo nag-ingon nga, know you not that your body
is the temple of the Holy Spirit. You see? Templo, kini nga itong lawas. Mo nang kaniyo ang Ford, kunana kay doktrina, kaniyo ang Ford to kanang daot niya na maong templo. Damage the temple. You see? Mao na, ang gahom mga Diyos nun, ang gahom sa Diyos, divine power, available kini 24/7, 365. Apan lagi, it is a matter of choice. Now, atong hinumduman nga si Ginoong Kristo never committed a single sin. Samtang din siya nining kalibutan. Ngano? Because all the time, diin man siya magpuyo. Dito ragyod sa iyang dapit nga may gahom sa Dios. Ang iyang dynasphere nga gitawag prototype. Motoy ngan sa dynasphere, divine dynasphere ni Ginoong Kristo samtang dinhi pa siya sa kalibutan. Prototype. Ang atua nga mga anak sa Dios, mga Kristohanon, nga suod ni ining panahon sa simbahan, ang atua operational divine dynasphere. Okay? So, dito rin siya nagapuyo. Kung kita, anharata magpuyo sa itong dapit nga may gahom sa Dios, operational divine dynasphere. It's a mental attitude, Balikon ako. Kini is a system of thinking. Kay the Christian way of life is a mental attitude life. So mo na nga samtang tuwa ta sa sud ni operational divine dynasphere, we remained ligon o makapadayon kita sa pagtuman sa plano sa Diyos sa atong kinabuhi. We can fulfill, execute the protocol plan of God for our life. Samtang tuwa ta sa sud, apan kung tuwa ta sa gawas, dili ta mahunong nga itong pag-execute. You see? Now, si Ginoong Kristo remained perfect. He never sinned. That is why He became a winner. Maupod na. Ang kabubuton sa Diyos. Si Ginoong Kristo may modelo nga itong sundon, atong awaton, nga siya nagmadinaugon, gumikan kay siya, nagapuyo, kanunay nagapuyo dito sa iyang divine dynasphere. Now, moto'y hinungdan nga siya nakakamot sa iyang tumong. He was able to reach his goal. Ano sa mayang goal? To die at the cross. You see? Now, so si Ginoong Jesucristo remained impeccable. Ano sa impeccable? Sinless. Why sala? So he remained sinless during his first advent. O kini si Satanas lagi, the arch enemy of God, tempted, iyang gitintal si Ginoong Jesucristo aron maguba ang iyang hypostatic union. Just imagine, sa kadakong insulto, apan maumanlay na siya naman ang avowed enemy sa Dios mo nang sige, nagpadayon kining gitawag nato angelic conflict, langit nung away, o kita saksi yun na, o kita puntaria yun niya na. Every moment of our life, matagutlo, moment by moment kini nga angelic conflict. Ug labi na karong panahon na nagsasamot og kainit. Kay si Satanas na ibaw man pud siya nga nagkamubo, nagkaduol na iyang katapusan. You see? So time is running out. Para niya mo na nga double time na siya. Managiingon sa akong amigong day and night service. Na sige, yun siya pa rin kamot nga magguba yun.
ikaw nga Kristohanon, magguba ka na imong espirituhanong pagkinabuhi. Ano iyang gibuhat ni Ginoong Kristo samtang dinhi sa first advent si Ginoong Kristo, gubon mo to iyang tumo nga gubon iyang hypostatic union ni Ginoong Kristo. We are tempted to destroy our spiritual life pod. Na, timan ina, ang pagka-Diyos ni Ginoong Kristo was both untemptable, dili matintal, and impeccable, dili makasala. Samtang dinhi siya in his humanity. Okay? He was tempted but impeccable. So si Satanas may atake yun ni sa pagkatao ni Ginoong Kristo instead sa iyang pagka-Diyos. Kung man siya mahimo sa pagka-Diyos, mahimo niya. So iyang kanang duputan yun ang pagka-tao ni Ginoong Kristo. But what was the outcome? Sa may resulta? Si Satanas pilde. He failed desperately. O ang atong Ginoong Kristo nagmadinaugon, was victorious. Now, balik ko na ito itong mahitungod din tentasyon ba? Nga, ang tentasyon lagi, dili sala. Temptation is not sin. When will it become sin? Kano sa akin ni mahimong sala? When we consent to sin. Kung musugot ta sa mga tentasyon sa pagpakasala. That is when it becomes sin. Samtang nila. Ganon kayo na. Kasi, kaya daghan ra ba sa itong mga kaigsuon ng mga magtutunga kay Mao. Naglimog pa sa ninyo. So karon, mao kini ang pagpatinaw sa pulong sa Dios nga ang sala, sala mahimo lang sa magtutuo kung musugot siya sa tentasyon. Kaya magsugod man ang tentasyon. Okay? Now, naibaw kag unsa. Kung kita magahisgot bahin sa hypostatic union ni Ginoong Kristo, kung na unsa na kanang kung napukan pa unta ang atong Ginoong Kristo o napilde niya itong pag-atake ni Satanas kaniya mga tentasyon, pagsuway, maguba unta. Naguba gyud unta ang hypostatic union ni Ginoong Kristo. Would have been destroyed and devastated. O, ang grabe pa yun nga. Dili na may, it's not possible na ang atong kaluwasan. Guba ang tanan. Yaw mo na. Apan sa ato nang barugan nga, Satan is a defeated enemy. Di naman gina siya makapildi sa Diyos nga makagahom ko tag-iyag yung tanan. O si Ginoong Kristo nagaagad lang, kanang salig lang sa pagka-omnipotente sa Diyos Espiritu Santo. Pagka-unsa, labang makagahom sa Diyos Espiritu Santo as humanity, utilizing the spiritual assets and residing always dito sa iyang prototype divine sphere. O gani iyang gihawas, he emptied himself, putting aside sa iyang mga kinaiya sa Diyos, divine attributes. Mao nagingalan to sa doctrine of kenosis. So, ayon nagkalimti. This is the doctrine of kenosis. When our Lord Jesus Christ emptied himself, putting aside his divine attributes. Okay? Now, unsa may himo o nakapakabot ni Ginoong Kristo sa iyang tumong sa iyang objective nga mao ang cross. Unsa man? Ang gahom ra sa Espiritu Santo. The power of the Holy Spirit enabled our Lord Jesus Christ to reach his objective nga mao ang cross. Iyang yung nakabot.
iya yung unsa na kanang naabot ang iyang tumo. Kay si Jesus Cristo had that personal love for God the Father. Mao man na kung bahay gugma, ang gugma nato ngadto sa Dios gitawag ka ng personal love. Apan nga atong gugma ngadto sa atong isig kaingon, isig katao, ano gitawag impersonal love. O naapay yung meaning nilang impersonal love. Bawa kung sabot pasabot sa impersonal love, ang buot yung pasabot niya na wa kay gitiner nga mga sala sa una-una batok sa imong isa ka tao. Wala. You are not harboring any kanang animosity or kalagot o kasuko ngadto sa imong isig ka tao. Wala. That is impersonal love. See? Wa kay pili ba? Obnoxious ba na? Maayong tao ba na? Basta ang imong gugma ngadto kanila ingan lag impersonal love. You are free from any mental attitude sin. So, si Ginoong Jesucristo dinhan niya ng personal love ngadto sa Dios nga Amahan. Iyang langit ng Amahan. Siya nahimo nga karniro sa Dios. He became the Lamb of God who taketh away the sin of the world. Kaya abi nimo, unsa may nakapakalifikar gyud sa atong Ginoong Jesucristo nga mahimong manluluwas be? Ako gining atong labason sa atong panumduman. What made our Lord Jesus Christ qualified to be the Savior? Hindi. Unsa may mga qualification, mga requirements nga mahimong kanang manluluwas ang usa ka persona nga mo claim nga siya manluluwas. Okay? Paminaw. Although nakasabot na ang uban kay review naman pud ni. Now, una gyud wa gyud manag-iya si Jesus Kristo salang panulundo ni Adan. He had no Adam's original sin. Mao ni naguna. Ikaduha, wa siya'y kinaiyang makasasala. He had no old sin nature. Ikatulo, he had no personal sin. Wa gyud siya makabuhat og bisag gamay nga sala. Okay? Ikaupat, siya na nag-iya sa hingpit ng pagamatarong sa Dios. He had perfect righteousness. Ano ikaupat? Ang ikalima, he was the only perfect member of the human race. Siya ra ang bugtong sakop sa kaliwatan sa tao nga hingpit. You see? O may laing hingpit, siya ra man. Kasabot ka? That made him the only Savior of the world, no one else. So makadungog ka karong mga panahon na nga nag-claim nga sila unsa pa kanang anak sa Dios o unsa na dihang kini mga tawhana, of course gigamit ni sila nga pag kanang lingla sa bagang duot sa katawhan. They are being used by Satan. Kaya kini mga false prophet. See, there is only one true kanang Savior. Si Ginoong Jesucristo. That is our Savior. Kung balikon, aron di yung kama wa sa makalimot ba? Okay. Siya ray way sala ni Adan nga panulundon. Si Ginoong Jesucristo ra. Wa siya'y salang panulundon ni Adan. Ikaduha, wa siya'y kinaiyang makasasala. Ikatulo, wa siya makabuhat og bisag gamay personal nga sala. Ikaupat, siya na nag-iya sa hingpit nga pagkamatarong sa perfect righteousness. Ikalima,
Siya ra ang bugtong hingpit nga sakop sa kaliwatan sa tao. The only perfect member of the human race. Jesus Christ is the only Savior of the world. No one else. Now, diya sa 2 Corintios 5:21, popular ka na nga bersikulo nga nagaingon ka na. For He hath made Him to be sin for us, who knew no sin, that we might be made the righteousness of God in Him. Now, kanang for He hath made, kanang unang He, mo kanang Diyos nga amahan, God the Father. Ang Diyos nga amahan made Him, ni Ginoong Jesucristo. Made ni Ginoong Jesucristo to be sin for us, nga mahimong sala, alang kanato. Who knew no sin, wa siya kalabutan sa sala, that we might be made the righteousness of God in Him. Nga unta mahimo kitang pagkamatarong sa Dios diha kaniya ni Ginoong Jesucristo. Now, of course, tanawa ang nabuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. Tulo ka major things that our Lord accomplished when He was hanging at the cross, when He sacrificed Himself to purchase our sins. Number 1, justification. Number 2, reconciliation. Number 3, redemption. Ang justification ng pagmatarong, justified God's righteousness. You see, na kanang natagbaw ang unsa pagkamatarong sa Dios. God's righteousness. Ikaduha, siya ang nagpasiguli sa tao ngadto sa Dios. Kay buwag man nahimulag man ang tao gikan sa Dios, gumikan dentong unang salang nabuhat sa una natong mga ginikanan. You see. So kita nakapanunod sa ilang sala nga panulundon. Therefore, naputol ang atong relasyon ngadto sa Dios kay na may formula niini nga ang tao makondenar o mahinukman. Gumikan ni ng formula. Ang formula ni is Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Kung sabot pasabot sa spiritual death, kini panultihon, hindi is a term, di gyud wa na magpasabot nga ang espiritu mamatay, kaya wa may espiritu mamatay. That is only a kanang description sa tao nga nahimulag gikan sa Dios. That is spiritual death. Espirituhanon nga kamatayon. Actually, it means pagkahimulag sa tao gikan sa Dios. Okay? So mo na nga si Ginoong Kristo, miyan ni dinhi aron siya ang mupasig uli. Kasabot ka? Siya ay mupasig uli, mo reconcile. Kaya there are two parties in conflict. Okay? Duha ka partido ang nagkabangi, nagkasungi. Ang Diyos ug ang tao. You see? Ang Diyos kanang dili niya madawat ang tao kumikan sa sala sa tao. You see? Nga kanang sala nga unsa pagkahimulag, hingpit nga paghimulag sa tao gikan sa Dios. So mao na nga ipasig uli si Ginoong Jesucristo mao ay unsa niyan ni dinhi nga siya ay mopasig uli kana mapasig uli matinuod na sa diha ang tao mo himo o desisyon sa pagdawat sa kaluwasan. Kasabot ka? So to reconcile, Jesus Christ was the only mediator, a reconciler, nagpasig-uli sa tao ngadto sa Dios. Ug ang ikatulo nga major kanang buhat sa kaluwasan mao ang redemption. Iyang paglukat. Gilukat man ta. Gilukat ta, we have been redeemed
or purchased from the slave market of sin. Gikan sa merkado sa pagkaulipon sa sala. Gilukat kita ni Ginoong Jesucristo. These are the three major accomplishments ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. Now, diyan sa Hebrewanon 2:14, Hebrews 2:14. Palihog ka pre, diyan ang imong Biblia. If you have a Bible there, ablihi ka na diya sa Hebrewanon, Kapitulo 2, versikulo 14. Hebrews 2:14. Kung basahon. Sa in English. For as much as then as the children are partakers of flesh and blood, he also himself likewise took part of the same, that through death he might destroy him that had the power of death, that is, the devil. Na. Okay? Now, ato ni ipadayon ugma. Kaya niya pag yo'y daghan pa kayong mga punto nga itong pag-isgutan. Timanan na nato ha? Na si Ginoong Jesucristo was both God and man. 100% God and 100% man. That made our Lord the only unique person in the whole universe. Magampot ha. Balaan na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo nining among Bible study through the YouTube. Ug salamat sa imong pagpatinaw pagkanamugdugang kamatuoran. Ubanay kami sa among pagbugbuwag nga dawa. Likay kami sa mga kabilingga, dada kami pagbalik. Dinhi ugma, ano kami makapadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong ni among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Ing tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.